Hello mga ka-Blawix. Nakapangutana bamog sulay sa kagalingon sa inyong pagpakabuhi ining kalibutana. Unsa may imong purpose? At try ba ninyo nagpangutana sa inyong kaugalingon mga ka-Blawix? Ako nakapangutana kung nas kong kaugalingon nganong gitagaan pa ko kinabuhi sa Ginoo. Hangtod karon nasulayan na ako ang mga sugal mga ka-Blawix. Inom mga pamay, pamakak, pero ang tinuod mga ka-Blawix ana mga buhatan mga ka-Blawix, wala ko matagbaw mga ka-Blawix. Nahubog ko pila ka kwa sulay ko inom abtag nasumad 24 oras, pero wala man ko matagbaw ana mga buhatan mga ka-Blawix. Sulay ko nagpasigarbo, taas ko garbo mga ka-Blawix, hambugiro mapahitason, pero kawang lang dayang tanan nga mga atong pagpasigarbo mapahitason, kay naa day nagtanaw nga naa sa pinataas ang langit sa atong gibuhat, sa atong pagkataas og garbo. Wala tayo kinamuti sa Ginoo. Sa dihang nagpasakit ka sa mga taong labing ubos na nato, sama ra nga nagbuhat ta, nagpasakit ka sa Ginoo. Sa dihang may tao nga nangayo nato kay wala siya, wa ta mahatag. Ang Dios day ang atong wala nato tagay. Sa dihang may tao nga igutom, wa nato tagay. Dios day nga ato ang wala hatagi. Sa dihang tao nga walay sapot, bistihan, walay bisti, wa nato bisti. Pero Dios day ang wala nato bisti. Mugamit ay mga ang Ginoo mga tao nga labing ubos nga magpaila nga naa siya mga ka-Blawix. Dili makita ang gahom sa Ginoo kung naa ka sa abundansya, kamugaway. Makita ang gahom sa Ginoo kung naa ka sa kapikos, kalisod mga ka-Blawix. Ang tinud-anay nga bahandi ang kalibutana mao ang to glorify God, worship God, make disciple, pagbuhat og maayo ang kalibutana. Taas-taas na nga akong dagan ang kalibutana, pero naa ako'y gipangita nga kanang matagbaw ko, pero naara day sa presensya sa Ginoo ang katagbawan. Di ka matagbaw sa mga salapi, dakong salapi nga nagunita nimo, mga pamay, mga bisyo, unsa dia, pero naa day sa presensya sa Ginoo ang katagbawan. Naa kung atong basahon ang Mateo kapitulo 6 bersikulo 33,
Unaha ang gingharian sa Ginoo ug iyang pagkamatarong, ug ang tanang butang ikadugang lamang. Mga kaplawiks, sa diyang natuklasan na kung sa Tagalog pa natagpuan na nako yung tinuod ng katagbawan. Sa una, magburido akong utok nga walay sulod akong bulsa. Dari gagmayng sipyat ngita dahil gubot, kaya wala man dahil Kristo sa kong kasing-kasing. Way Kristo kung sa diyang nakakaplag na ko sa tilaw nanay nga Diyos. Kontento na ko kung ang sinaakan ako gamay man o dako. No, may angel oh. Oh, kita na may angel sa likod mga kaplawiks. Mga kaplawiks, kita nyo may angel sa likod. Yan mga kaplawiks, yan ang mga kasagutan sa aking tanong sa Tagalog pa mga kaplawiks. Hindi ka matagbaw sa mga butang nga makita sa mga ordinaryong mata nini sa kalibutan, kundi ang imong katugbawan na sa presensya sa Ginoo. Hanapin niyo ang tinulanay nga purpose sa kinabuhi mga kaplawiks. Kawang lamang ang tanan kung wala kay Kristo sa imong kinabuhi. Naaman mo ang kapik kabundansya pero wala kay Kristo. Kawang lang tanan ang imong kakugi kung wala kay Kristo sa atong kinabuhi. Ang tinuod nga kakugi mo ang pagduol sa presensya sa Ginoo. Mas labaw pa sa tanang kakugi ang pagduol sa presensya sa Ginoo. Daghang salamat mga kaplawiks, mga mensahe.